na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon! Kung nga nung nakailas siya natong daan, Dili sulagma ang atong pag-anhi din eh. Iya jutang gipiling daan nga maong iyang binlan sa iyang mga katigayunan. Ang pangutana, nganong kita man? Unsa may atong tinuod nga koneksyon ni amahan? Bisan gamay, wa ko'y mahuna-hunaan nga koneksyon ako ni amahan. Tungod kay wa gyud ko makailan niya. Ako sab, wa ko'y may numduman nga nagkita mi bisan usa lang kahigayon. o dili sad ta man nagkaila. Oh, ako, labaw sad ko. Kailan lang tagdapit nga gigikanan, di ba? Oh, hala, Well, Ano ka? ang makatubag lang ini. Tingali, mao ang atong mga ginikanan. Sinagop lang ko sa akong giilang nga amahan. Parehas ta. Sinagup raman sad ko. hala, ako sab, sinagop raman sad ko. Kung ano man eh, ulos ta mga sinagup lang. Nakaila ba mo tinuod din yung ginikanan? Ang bot kong ipasabot nga, misulti ba ang nakasagup ninyo sa tinuod din yung ginikanan? Ako wa, kay, way nakasultin ako kung kinsa sila. O di sa ko interesado nga, makaila ko nila. Wa sila lami nga mga ginikanan. Kay ila kong gilabay sa basurahan. Uy, kaluoy ko di anim kung tinuod na, Joel. Wa akong makak, no? Ako, dili sa musulti na ako ang nakasagup na ako. Dili siya gusto nga maguna-huna nga dili ko niya tinuod nga anak. Ako sab. Dili masulti na ako o nakasagop na ako kung diinsad ko gikan. Kung mauna, posible nga maunang rason kung anong napilian ta ni amahan nga maong musunod sa iyang katigayunan. Gusto ka? Tungod kay kitang tanan, pulos mga sinagop. Hala, dili ba ka sindikato na si amahan no? Unya, nanugo siya mga tao nga mangita o mga sama nato. Unya, mauna ang iyang patakaran. Nga, mga sinagop lang ang piliun. Ang pangutana, kung anong naibaw man siya sa atong mga hilig, Oh, si amahan rin yun ang naibawaan na, Joel. Pero, bisan unsa pa ang iyang rason, ang importante nga kita ang iyang napili nga binlan sa iyang katigayunan. Kinahanglang makita na ang singsing. Ako pa nimo ila. Imo na lang ng hangyoon si amahan. Nga ihatag na lang nato ang katigayunan nga iyang gisaad nato. Pangitao na lang nato ang singsing. Ang Eric, pangutan na lagi, asa man mo mangita sa singsing. Nga nalukob naman nato og suroy ang tanang dapit din he. Oh, hoy, Manny, snap kay ka ha. Di gyud ka magtarong og panagad. Dali na ila. Mangita ta singsing. sige Eric. Hoy, Eric, kita na sa magpartner, be. Tche, wa man lang ko tagda. Joel, oh, uy, hanap sa din tawhana. Galit pang nawa sa akong luyo. Joel! Hoy, Joel, hain ka! Oy, nurse, Sir? kumusta naman siya man? Okay naman siya, sir. Unsa man iyang sakit? Nagka-grabe ba o nagka-ayo na siya? Kuan, sir, delikado pa yung kaintang. Basta, Mhm. kinahanglan pingan pa siya. Kaila ba mo siya man? Oh, si Don Faustino? Dili. Karon po kung lagi hire nila, sir. Nga mubantay ni Don Faustino. Sige, sir. Mubalik na ko sa kwarto ni Don Faustino. Lihay mo ning tawhana da. Murag man og mahadlok istoryahan.
Delikado na gid ang kahimtang ni amahan. Anong niya Ah. kasusina, Joel? Madam, anong degni ako din madam? Di pwede nga musod ko din ha? Nga di pating kaon? Nangita na sad sila sa singsing. Anong ikaw? Di ako makadini. May gipangutana lang ko sa nurse, madam. Unsa man? Ang kahimtang ba ni amahan ba? Ang akong gipangutana. Nga naman. Gusto ka nang mamatay ng tiguang? Oh, kalain sa nimong sinultihan, Nangutan madam. na lang. Kanahibaw ko. Nga naghinam-hinam na mong mudawat sa inyong masunod. Gika ni Don Faustino. Nga no ikaw, madam. Wa ka ba maginam-hinam, madam? Nahibaw kung gusto kang makuha ng imong bahin. Pero, Pero unsa, madam? good luck na lang. Kalain kag sinultihan ining madam Lily da. Mura magdunay buti pasabot iyang pag-ingon og good luck. Unsa? Mm. May good luck nimo si Madam Lily nimo? Mao lagi, mao na. Makapaybong kayo. Lain ang iyang tuno sa pagsulti niya, good luck. Mura pag dunay buti pasabot ba? Mura nagtuo siya nga di yun nato makuha ang gisaad nga katigayunan ni amahan. Aw, di gyud na siya ganahan tingali nga makuha nato ang atong bahin. Kaya ko, kung ako'y makakuha ining mansyon, una na kong palagbuton kana sa Madam Lily. O parehas plano. Lami nang gikay isang palayason kan. Kay maldita kayo. Wala ko may bawon asa na pangitao ng singsing. Ela, Oh, Eric, ngano? may singsing yung kahatang gipangita. Nagduda na sab ka? Dili kalikayan na magduda ko. Eric, kung ako imong pangutan noon, ako, nagtuogid nga tinuod ang singsing atong ipangita. O kinahanglan ato kining makitaan. Pero unsaon? Atong hinuktukan og maayo. Una, ang tag-iya sa singsing atong gipangita, mao si Arabella, dili ba? Oh, Mao nga, mo-focus ta ni Arabella. okay. So, anhita siyang mga butang mangita sa singsing. Oh, dali, tabangi kog alis malata ni Arabella. Itongtong na to sa kama. Oh, sige. Dali na, Joel. Mangita na sad ta sa singsing. Asam lagi nato pangitaon lagi. Sa lake. Mamalik ta dito sa lake. Usa. Adto gid ta mangita sa singsing sa dapit nga imposible gid natong makit-an ang singsing. Lapukon kay lake oy. Pero Joel, dito na to makuha ang importanteng butang sa lake. Buoti pasabot. Nga posible nga tuwa sa dito sa lake ang singsing. May nahuna-hunaan ko, Joel. Unsa may imong nahunanan? Ha? Joel, nanlimpahot ang akong balibo sa akong nahuna-hunaan. Kay unsa lagi nang imong nahunanan? Dili ka nga naara sa lake ang tag-iya sa singsing atong gipangita. Unsa? Ela, anong igo lang nimong gitutukan ka ng maleta? Imo makarang ukayon pag-usap. Eric, Unsa man? dili ba misulti naman kanimo? Nga posibleng patay na kini si Arabella? Oo. Eric, ang tanang butangan na ugkat nato gikan sa lake, gipanag-iya ni Arabella. Hangtod ang manikin nga amgid ni Agnaong gikan sab sa lake. Gipanglabay sa lake ang mga importanteng butang ni Arabella. Oo niya. Unsa may unahon na ni mo ana? Dili ka nga naagid sa lake ang singsing. Kung naan ni sa lake, bisan ko pahubsan pa ng maong lake, dili gyapon na to makita ng maong singsing. Kay, lapo kay na. Kun mauna, dili gyud tingali nato makita ang singsing. Oh. Oh. Uy, Ela, unsa gilantaran mo di sa bitana? tuadi sa lake mangita sila si Will mag-Joel sa singsing. Kita, asan na mangita sa singsing? Ambot. Giuhaw man ko. Magkuha lang una akong tubig sa kusina, Eric. Oh, sige.
Adto ko mangita sa singsing sa basement. Ang gikuhaan natong niya ng makina sa panahe. Oh, ha? Joel, manimaho na kitang lapok Ay, ini. reklamo diya. Sige na, ang sing-sing rang paagi nga mahuman nga tong kahago din eh. Ha? Sige na. Kana, diya ka. Ako dire. Nah, bala naglapok, basta ang tuso na to ni. Bakit ano ginato tong sing-sing? Siguro kadugi ko nga na at... Oh, ano to? Duha primero, tulo karon. Upat ako ah. Siguro, tagan mong bagting. Hala, klaro na. Kitang tanan ang gitawag ni amahan. Kapuya ining tiguang eh. Kanus namin siya mamatay. Joel, nangandoy na ka nga mamatay na si amahan? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!